side yung puntod na. Kining. Kining gamay. Kana. Nag-collapse. La? Paji? Collapse di among gitabang. Hmm. Akong gitawag dadto kay nalubat ang cellphone. Sila mungana. Nagtago na kasi dito sa Bakaw. Nabuang pa ng mga sakop. Murag wa na mo Ano nagkasila. sa ba ni? Galok-sulok na gasok ko dito tawag. Kaya nga jud Kaya na emergency lagi. So padong nata sa lamanok guys, dinja kanang tanawan ninyo karon mahibaw ninyo unsay misteryo nga mga nagpalot ning laman no. Ang nga kay exempted naman ko. Exempted na lagi ko. Kani lagi charot. Reverse. Kita na kag-isda. Tere, ning ujog lagi tere. Hala. Hala. Mahadlok na ko danha. Maparehaw sa nagdujan. Ano ide? So guys, daan nami sa ilahang murag resto party ko ron eh. Lajo, gikas dito sa tumoy. Welcome visitors. Dajon ka mo. Good morning. Daghan lagi ning kuan. Daghan laging darko. Pila po yabang dan he. Pagmukaan. Asa pa ba napadayla ko ano nun? Pid. Oh, dana na. Pila may bayad? Fix dyan ng mga dyan na 400 per head o per bangka. Kana lagi o mo ato pa lato pa. Ito papito kakuan. Porame! Asa naman magkatpat ng buka diha? Nalagi sila daghang darko porame. Darko.
Ako kumain na pinali. Ako mapungat ka sila na. Darko. Nay, Darko! Oh. Hanggang na ibawa, Darko, kay ka na mag-isip. Hindi ka tayo sa isang. Sige. Ito! Kuan man to. Doro. Isidoro. Masakay tayo. Tag 400 puram eh. 400 per person. Per person. Katao. Balikan naman na, ma'am. Balikan na na. Damo may tour guide at to. Narito naghuwat. Pero open lagi na ron. Ano sama na kayo balik mo kayo mo lagi. Ade pa dahil may makasud ron. Ani. Majarapod. 16 pohon. Majar ko mo kay 400 pa. Waman ko'y warta. Magkwarta god. To, kwartang Aliana. Kita to kwartang Aliana. Sama ni kag ano nga ma'am. Sara ka tawag sa sanani o kag Depende sa kidak ko na. Og ako. Ang ugan eh. Kinahanglan mo dapat ang bangga ko. Tiglo maganda. Ini ka ugat umani kay ni ka 16 pohon. Sugod ugma. Tingnan ko paon. Kahit na. Ato lagi pakan lagi ko. Di magsilbi kay. Ang buti ka lang ni. Ako di. Aja pwede manjo. Wala lagi ko sa iyo. Sabat. Di ba pwede manjo mukha naman gamay. Ikaw lugaw sila magkatagsakat. Nasang gamay. Ang sapat to, way ngipon. Gaan na sila mas. Nani ko magpalabi dahil ko ka nga. Di magsilbi ko palabi ka kay. Wala mauto. Tuwa, perteng lami. Mudagan magdaro. Aw kabaw. Di ako may gampang kabaw. Duko. Ay kana ingana, unay duko no. Ang kay fisherman man ko. Fisherman kay dagat man. Di dai ko pwede dagha. Planoon. Kita Dr. Ben mo tayo. Butang ang lamag amnestisya. Amnesia? Ano to? Anestesia. Ang Anastasia. Anastasia. Anastasia mo po sa silingan. Anastasia mo kay Putoy. Ay, Amnesty mo kuno. Anastasia. Anastasia. Basta kay ka na bang Amnestia. Uy ka na bang Amnesia. Anastasia lagi. Anastasia. Mo silingan man ang Anastasia. Ano bang ikuan karon di mo sakit? Ani ba? Ma'am ka na. Anesthesia. Anesthesia. Sus. Anesthesia. Amnesty kita. Ako Anastasia. Kita ka dudu wagi mo. Amnestia. Oy, wrong spelling. Wrong. Wrong spelling. Wrong. Ano ko butlot na kami nila. Kung mahimo ko na tahiog ba? So okay pa dani magsaba-saba to dyan. So atong i-preserve atong magsaba-saba dani. Magparisita na naman tag Dr. Ben sa amnestisya. Anastasia lagi. Erong patahik ta radon 15, erong 16, sa katingog dyan siguro kay kani atong babad di kapag namukutay bang ka dyan. Kutip-kutip bang ka dyan. So mo tahik mo na naman dyan kaya wa man mahimo di man dyan up. Wow lagi. Turtuan na siya sa Baguio naga. Jadi si Jen mga kauban. Pagano? Sana na to ng pagano? Gods. Ganis. Ako to. Wa sila lungaw sila. God. Gods.
pag siya ni babae, pagsaka na, that is one of the most enchanted yung Kining. Kining gamay. Wala. Wala na pa na ko. May dugo. Nilitong gamay, nilitong ato. Akong dako. Is na rin. Collapse. Wala? Pasi? Collapse. Tama. Sa pagpunto ko, ako mga drone nyo nga. Ako itawag na ito kay ano ba itong cellphone? Sila, mga na. Nagtago na kasi dito sa Bakaw. Nabuang ko na yung mga sako. Ano sa ba na eh? Kalokso-lokso na gasok ko dito tawag. Kaya emergency lang eh. Ito nga, balik ko, pagbalik ko na ho. Ipon. Peace letter din ko ba? Naulian. Yan! Ano ko pumunta na Third eye ko ba? Daghan ko sila. What are you doing? Sabi ko pa sa Baguio, I promise to bring wine for them. Wine. Kaya bubong sa wine na na. Alam ko, balik ka. Ito nga. Marami sa Pag naog na mo sa baba, din sa kilid nung palimutan ko sa iba. Nagkakaw naman mo sa ibabaw sa mga gamay lang. Dahan na pala, nakabubong no? Oo, dahan nakabubong. Sweet o, dahil siya. Tuloy-tuloy na na. Ito sa ibabaw. Ito kasi na ito. Ah. Kaya po niya tour guide? Tour guide siya. Nari ni mga istorya, mga misteryo. Tour guide siya? Bago pa lang po. Kulang Mars pa. Pero Ito. nagabalik siya. Tawag niya siya. Hindi ka to. Review niya sa mga safety. Espiritu na po na din eh. Dara. Ganda rin. Espiritu ni Sapo selfie. Wala. Tawag siya na ako. O return call na siya. Dispensa. Sigatan dito. Dito. Pangaya lang dito banala yung dispensa lang. O niya. O katulik ko siya. Pangalig ito ako. Buwan ganit. Wala din siya din. Sampo lang. Ito, siguro ko na tawag. Jadi balik ke siya niya.
yung tuhod. Sumbalik siya. Wah, hindi ko kaya. Kaya manana na din. Usay ako, 16 years, siguro ko na. 16 years na kada nga kuan. 2003 ko ito. Ganhi, guide. Kada na no? Dugay na rin yung kuan mo. Daghan sa mga tour guides na sa guide. Pinag-budget, tourist. Hindi mo continue, pandang. Hindi na siya. Surrender. Kini, Amo na yung mysterious niya. kuwan ang tani siya. Curious. Ano, fighter ang tapo ni Zagana. Hindi ba pag fight ng tubo ko sa tikod. Nasurin na ang tuhod. Arthritis. Lawas na no pwedeng surrender. Spirit kaya, pero Kaya, Lisa naman dyan. kaya sa, pati sa, Say ako gana. Kuwan. una, kaya, tila, umamaw ko. Kini siya. Ang maninggi. Kung English gadud lamang makamaon ay siya kay man. Pero kasi katay lamang mas sikat lang ko niya. Sikat. Nga na lang siya. Pero Dirty. kung English gadud, di gadud ni siya. Hindi ko yun siya siya. Ini. Kini lang mo English Isang siya. kuan. Physical. Ligon pa, ligon. Og ni-request ay pag guide. Di po niya kasi mo na. Di. Pakita ko mo man. Ini. Mao mo sa may mga expert mo sa dari. Singanin to sir. Fortunato ako sa Gonzalo. Apelido ni mo? Fortunato Simbahon. Limo. Dulciano. Asus na ako Alicia. Si Ma'am Gulciano. Naada po yung mga Dulciano. Ah, simbaho na. Simbaho na. Kasilingan na. Buhay tagning. Daghan kini akong experience din eh. Kailan ako balik lang ako siguro. Ikasaan daw ko siguro. Okay. Man ka 16 years na gud ka nag daghan na jud kinagian. Kuras din. Unsa why mo nga kanang imo nga na ra ba kanang mo nga na mo. Magpambot? Oo. Naa. Kanang sightseeing ra. Naay mo na diha magpambot. Unsa? Sud. Among atuon, unya the same payment. Ah, Oh, kay tamak man sila sa property ninyo. Kay og dagaan sa special nga treatment nga daghan ang manundog. dagan man manundig. Mawad-an Mawag ang income. Muagid sa dari. Diya puntuha gansi ko. Kay ako nga trabaho. Apil mo trabaho. Okay. Sa katong pandemic wa jud may kuanan eh. Siyempre. March 20 minutes. Hello mga ka-Junjun! Oras na po pa ang shoutout sa ato ang mga solid supporters sa ato ang Junjun's TV. Unang-una, mega shoutout kay Derby Byron. Ngayon zagmuot, kaayo ko sa buhak-hak ni Tiri pagkabugto sa doyanan, John. Haha. I'm stress-free for a while. Yee, salamat ka na stress-free for a while ka. Another shout out, mega shout out kay Edgar Abilia. Good morning John, mga tanak ko mo do dyan gihapon ka na nakadawat naman kag isa ka kilometrong kiang tuloman to kadujan na apay duha. Iato lang og wa si Florame. Bitaw John di ako pag-amping la perme ngalig maputo na sad. Ano shout out, mega shout out kay Marlinda Caderao. Isa perting gamay man good food ka. Doyan ka ha, sure jud ko sakit imo halikod. Yes sure. Ano shout out, mega shout out kay Anale Molar. Sa kaloy ni mo sir saon lagubuman ka sa dojan nila Tere God. Pa shout out na lang ko sir sa ako ang pinalanggang
Nabana, Mr. Nelson Hertiliano Jr. Lingaw jud me ninyo diri sa Kuwait serba makawala sa kakapoy ha. Mega shout out diha nimo Ma'am Annalie Molar from Kuwait. Inja mega shout out po sa imong bana nga si Nelson Hertiliano Jr. Daghang salamat. Mega shout out kay Lorna Valley sa Tiaw sa 1 kilometro agpi ang buot ba watching Kuwait. Yes, mega shout out. Di mo Ma'am Lorna Valley from Kuwait. Ihe, ang nagana ng tag mga kaso taas gawas. Mega shout out kay Clara Clemaco sa agoy nawa lagi ka doon. Napi ang nahihidoyan man good ka doon. Ayan po siya. Galisod og hilot ang manghihilot doon tungod sa katambok. Naglisod og puryot.